Kao lang di ba ya? Ikaw dai. Nyara ko. Dugay ko nakalato ganina kay ang karne gitangag sa iro. Isa to ka kilo akong gipalit 14 goko nako sa iro eh. Yan apa na bilin? Boy nabili no gihurot og kaon. Hurot? Bastang huruta. Hurot ko ta nga naman subak oh. Ay ang iro naman na. Muging dugay ko nakaluto kay gihimulbulan pa man akong iro. Hala, manihan to oh. Bay, ali, awa cellphone ako. Abang ko na ba yan, guys, manihan to. Dire ra na ko butang tapad sa may hiniktan. Ari oh. Mo ni siya dire dapit mo na yung location. Hala, kadumdum ako ani. Duroy. Kadumdum ko ani dito rin niyo. Ako nga tuon. Kau ato ako palit sa tuktuba. Sige, ato na ko. Balik tayo na. Unsa man na imong dala? Unhan na, unhan. Uy, naunhan. Pag abot na ko ito, wala na sa gatos. Nga ang dala magagmanok. Tapad ba na sila dito. Naka na, ano imong gikuha, di man na maayo. Kau utang tuba ka, ako nga bala molbulan eh. Ayaw, uli na. Ayaw, uy. Boss, pwede ta magpaayong radyo, boss? Boss, nag-unsa man siya. Boss, unsa man ang style. Sa may tuyo. Ay, magpaayong og radyo, boss ba? Radyo ni mo? O, boss, akong radyo. Sa may bikila lang radyo ni mo dai. Murag panglantaw na ko, boss, ang kuba ang radiator. Sa radiator, unsa man na motor? Ay, ambot lang, boss. Ako na. Radiator ka diya. Unsa po ni mo radyo? Mura ni garapon? Hinawain po na niya. Bili na ko ha? Sige, boss. Mga ipit, oh. Ngayon sa may problema, boss. Ang iyang spark plug na piit. Murag motor. Balos ka ha? Joke ra, boss. Ikaw may nakabalawala. Lambos ka man eh. Ayaw, boss. Ako ng lula. Atong sulayag open kung mutingog na ba? Dali agad, boss. Ipim. Nagbabalita sa tong kabuntagon karon. Usa ka kriminal nakataka sa prisuhan. Basin makabantay mo niya, magpurong ni siya pula, mag-sunglass yun na ay tato nga butterfly sa iyahang dughan. Unsa man na, boss? Ay nagtamak-tamak ki, boss. Ano man to? Kabuthonon imong radyo. Yung tubig na yun, sa may ilaw na ko na eh. Kuyawa ng mga CR sa dato eh. Saan mo na eh? Saan mo na eh? Giop ni mong aircon sa CR bay. Wala ko balo dito eh. Aw naka-CR mga ka. Mana? Aw. Para saan eh? Saan eh? Mao man na iilo. Ay mo na ilaw? Oh, unsa day giilo nimo? Hala na ni Mahol ginigtain ning iring. Ulo ning buto oh. Hala Darna, nakunsa man ka diri? Na ako diri dong kay hatang na ko nimo akong powers kay mag-retire na ko. Nganong ako man imong tagaan si Ding di ay. Si Ding nadakpan sa mga pulis kay lahi mangutong nga bato iyang ginatake. Sige, ako lang ang dawaton niya. Unsa man akong buhaton? Inigtulo nimo sa bato mo siya kag Darno. Amang batoran? Kuani oh. Grabe po ng batuhan eh.